friends! So, hapit na ang Valentine's Day. Daghan karon ang nangita uyab, nangitag maka-date for Valentine's Day. O daghan po namang uyab na nagbulag, or magbulag pa before Valentine's Day kay uban, dugay na daw kaayo, sumul na daw kaayo, gusto na bago na po ka-date, ang nanagong nga rason. Pero ang istorya na ito karon kay bahin sa boyfriend or girlfriend nimo or banar, asawa ba nimo na over na kay ka-friendly. Nya, na day something di ay nahitabo sa ilang friend ko no, masakpan, musultira, friend naman mi ato. Or inunin ka, dauta din mo gunahuna, dauta ka gunahuna ba? Nga, tama rin itong hinala din mo. Kalamin alam nyo kasi yung kibot dong. Friend ano sila, friend sila pero mag-kiss. Friend sila pero mag-uban sa motel. O kaya kaning hotel or sa balay ba na walay kusina. Kabalo kasi balay na walay kusina. Basta mga to, balay nga walay kusina. Nga, mag-usap sila dito. Mag-takyan, mag-julin, mag-storytelling. Ayun na, diba? Pero bisan pag masakpan mo na sila mo, din na Japon. Ay, nagkuan na mi dito. Business meeting lang mi dito. Business meeting. Pero tayo ka how. Ang uban po, si Tilibabat. Tunga sa gabi eh. Si Japo galing ng cellphone. Nandiyo pa si text. Napagin mo, kisa mo na si text. Ay, akong boss. Nay, gusto pa himo. Yaw, barang boss na mo. Di matulog no. Call center lang. Ang uban po, kaya i-save ang ilang mga tinaguang boyfriend-girlfriend. Save nila babe sa cellphone. Pag masakpan, pangtaon ni mo. Kisa man ang babe sa cellphone. Kisa man na siya ha. Kaya kayo siya nagana-garason. Anaon lang ka oh. Una-una ni mo, dautan kayo ba? Babe, na siya short na siya for bibang. Ha? Ang uban po, kay ihatod sundo sa trabahoan ng ilahang friend ko, no? Pag masakpan ni mo, pangtaan ni mo, kaysa man na, kasi naman bayanan na, ang gahatuman mo, ha? Ngayon ka na, ikaw ba, kitabangan naman ako ng tao, kay napiang na siya tong miagi. Di siya kalakaw tarong, so ginahatod sundo na ako na siya. Naon sa matawon. Caregiver na dagaan ni karon. Ana lang, ha? Ana lang. Ang uban po, kay hilig kayo inom-inom, mahubog, silingan na makamata, kwarto sa silingan. Ano niya, kung masakpan sa uyab asawa, mana dayon na, pasaylo ako, dili na dyan mausap. Hindi mo usap, pero kaisa na lang. Namo ni karon, sorry dayon, no? Abti ka may sorry. So tagahubog din mo, dito di ka mo, to ka mo kuan, hubog, ni karon. Mga friends, kung super friendly kayo yung mga boyfriend, girlfriend, or yung mga partner, be alert. Dilo eh. Pero okay naman yung friendly pero over gani. Kaya touchy ka ayaw, malibiglahin naman ay. Tapos kung ano mo, na may karelasyon, na may partner, know the limit. Diba? Kaya delikado na. Dapat dili mo buhaton ang mga butang na dili mo gustong experience. Charot. Sina oy 2020 na, dapat ano na ta, kaming be realistic, no? Abdik, dili mo pa ka-martyr guys. Wala lugar ang martir. Charot. Sige. Bye. Sunod na po.